Libreng bottled water ang gitanyag sa grupo sa mga professional alang sa mga tao nga muduaw sa mga pampublikong samang sa barangay poblasyon sa Dakbayan sa Talisay. Nagbarog sila haduol sa entrance sa samang ug tapad lang sa mga pulis ug BFP. Gipondo ang mga tubig nga ilang ihatag. Libre nila kining itanyag sa mga tao nga padung ug mugawas sa samang. Nakatabang kini ilabi na kay pasado alas 10 kaganihang buntag na sinati ang grabing kainit sa panahon. Matod ni Rosalia Cabiles, 64 anyos, nga nakatabang sa pagtambal sa ilang kauhaw ang tubig nga gipanghatag. Matod ni Danilo Payos, nangu sa grupo, nga usa kini sa ilang paagi nga mapaambit nila ang mga grasya nga ilang nadawat. Ang pagpaambit sa grasya pinaagi sa pagpanghatag sa tubig, usa ka pagpakita nga sa bisan unsang okasyon o sa bisan asa nga dapit, anaagay yung mga tao nga anda mo, hashtag spread kindness. Tungo tingali pod garon sa panahon nga sobrang kainit nga ginalan jud tag tubig nga uban usahay walay masinsiyo nga layo ka nang hulog-hulog so mao niya mang purpose nga maka-share mi sa mo ang blessings pod nga mo ang nadawat ihatag po namo sa mga tawo nga nasa palibot. Salamat kay Dako Mamoy nga ang uhaw na ko tambalan jud. Kay nagandam naman kukuan mo. Dos, nya ko. Kumagihugog Mamoy. Oh.